Duha ka mga palting nga armas gitugyan na sa Talisay Police. Ni Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Daghang salamat sa mga baitang hepo sa Dakbayan sa Talisay. Diay duha ka mga wireless nga armas o mga paltig nga mga armas ang ipangtunon karon sa mga barangay opisyal sa barangay poblasyon sa Dakbayan Talisay ngadto sab sa Talisay City Police Station. Kini subay usab sa programa sa Talisay City Police Station badog na sa mga loose firearms sa wong syudad o sa kalong firearm o revolver nga armas ang turnover o gisurrender sa wa matino o wa matud pa magpailang nga kasunod sa barangay poblasyon sa naging semana hinundan nga wa mahatag ang gisaad nga 20 kilos nga bugas katulad sa kini gikan sa pulis bugdi sa usa ka paltik armas nga ilang surrender sayo ni Bulana nagpatabang usab si Police Lieutenant Colonel Homobuno sayon sa mga barangay kapitan pag-agni sa nagdiner og paltik nga mga armas nga ipasurrender kini sa ilang barangay aron kalagayan ang posibleng krimen tungkol sa pagdiner og armas kining mga nagpuyo sa ilang barangay. Mao ganang balita nga nahipos sa Talisay PNP. Katropa ay magkalimot gihapon sa pagkaplas gadunay sa Santone Herbal Oil. Magkatabang kini labi na katunto ni mga panahon sa lawas. Santone Herbal Oil hinimo sa Yastohol Incorporated papalit sa parmasyag botika sa iyong lugar. Alang sa nag-SM Pilipino para sa Pilipinas iyong katropa. Benji Talisik, XFM Report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.